Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Sobra 180 million pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes nga nakumpiska sa Northern Mindanao ug Lanao del Sur ang gipangguba sa Bureau of Customs. Otoridad nanawagan sa publiko nga dili suportahan ang mga smuggled cigarette. Ano ang report ni Cyril Chavez. Gipang basa gamit ang tubig gikan sa Bureau of Fire Protection ug gilata pinaagi sa pagpison ingon ani gipangguba sa otoridad sa pagpanguna sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang smuggled cigarettes. Maton sa BOC, ang mga sigarilyo resulta sa 74 ka mga operasyon nga gilusad sa nagkadayang law enforcement units gikan 2024 hangtod 2025. Nakumpiska kini gikan sa mga surprise inspections ug mga pantalan sa Northern Mindanao, lakip na Lanao del Sur nga sakop sa BARM. Anaa sa 4,360 ka mga master cases, napulo ka rim, 24 ka set o 37 ka vape juices ang mga gipangguba nga moabot sa 188 million pesos. These smuggled cigarettes are harmful to public health. Pag ginamit yan na yosi ng ating mga kababayan at hindi to accredited na yosi ng government, ay pwedeng magkasakit ang ating mga kababayan. So sisirain natin to ng tuluyan para hindi pumasok sa palengke at para hindi makonsume ng ating mga kababayan. Sumala sa BOC, nga dili sila muundang sa pagdakop sa mga gatransport sa mga smuggled cigarette. Subayon sab sa ahensya ang mga tawong nagpaluyo sa mong illegal nga binuhatan. Let's file the cases against those perpetrators. We should show them that we are really serious. Hindi lang inahuli natin, sisirain natin. Habulin natin sila para tumigil sila. And I hope that this momentous occasion will serve as a warning to those engaged in illicit activities and also to those who are planning to engage into those illicit activities. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez. 1 Mindanao.